RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pala siyang kaagi ka doon? Makining sa kalalaki nga kaka ni Cross Oriental nga tumatatampo nagdasangan nga Ariel. Igo, Oh. na-discover sa Pikas Barangay. Ang saban? Oh. Laag na? Di amigos ha. Hapit na pistas pikas barangay. Happy na good. Ya, saman. Tagang kinag-chicks, Migo. Malingaw ka ron na. Alas 9 na mas gabi ko. Ambot, masugot pa bagas mama. Hindi mo sugot. Ako na lang mo ito. Na, maglaway na ngunya ka sa chicks. Kamo, di na ko managati. Takas na da. Wala ba? Di ako believe ni mo. Wow, kadagang chicks ko. Ingon bitaw ko ni mo. Yan saman, manood na ta. Kasi dugayan. Na. Ay, so sorry, sir. Ay, sorry ha. Pagmurot kaya ni siya. Ay, sorry. Dali na. Ay, dali na. Uy, huwag po, undo boy. Pugbog lang. Tanamigo, manood na ta. Mga ninindot ba? Inom-inom niya na ilagang chicks palibot ba? Kaayo, Migo. Nindot kayo ni. Migo, Ah, nagwapo. hain ba? Mura, masat bang na to? Gupa ha, eh. Nagpuwa. Mura mag-inusinti kayang naami ko. Man mo inom? Nga naglingkod ra. Ato ilayla akon. Doon na to. Hi miss, pwede makiklayla? Sure, ako si Jem. Wow, Jim, kanindot imugan. Thank you. Ako ra magud ang nag-inusarang anak sa akong parents. Maong ginganan ko nila Jem kay precious kuno kayo ko para nila. Guwapa sa ka. Sama sa usa ka Jim. Pwede mag-isip mong number, Jim? If okay lang nimo, o kung uyab nga masuko. Wa ko uyab oy. Sige, number ra bitaw. Ay, amat. Siyag cellphone ha. Migo. Hmm. Nahinom na ba atong nakailas diskuhan? Asa to? Dugan mo, hindi lang ilas diskuhan. Ariel, baya ka. Diyaw, amaw. Kato ba nagag-gym ba? Ay, katong gwapa. Hmm. Oo, Migo. Nga naman. Dato man kay Migo. Pero wa pa na ko manguyab. Kay, Puutan na kay Migo eh. Buringan ko. Dili ko ba excited? amaw. Di pa ka anak. Ako hindi ka, ako na kami. Tayo beto na ako. Isir kay Migo eh. Hmm? Nisulti ka siya na ako nga na-in-love siya na ako. Kaswerte ko ni mo. Migo. Ayaw na na panguyabi. Buutan na kayo para ni mo. So ayan na ako. Basi ba may in love sa ko niya. So ayan lang ba? Migo, kung gusto kang suway-suway, salain na ng babae. Ayaw ng babae nga nagtinarong. Asa magkalaban Migo? Ah, Mura mas ipapod kas babae kaysa nako. May pagkatun tapos ato pag amigo na. Mura di man ko amigo noon. Uy. Tagap ni miss ko ka ni Jim. Grabe ni babae na eh. Mura tarong pa magkasuy uyab-uyab. At man kayo. Di ko maka-feel og thrill niya. Boring. Wag na kinako siya no. Total, naampo ko ilang reserva din eh. Na, Ma, wala lagi ko makabantay nga. Misuroy smart din his at. busy siguro ma. Amot, what naman mo text? Oh, mao ba? Ay maayo ra po doy. Aron dili ko magsigiglaak. Asa man Oh. ka? Mupalayo lagi dayon kung naay manawag sa Kaya cellphone. siya ma ha? Kaya siya. Hello, B? Hello, be. Nanawag ko kay gusto makaila si mami nimo. Ha? Naon sa manon eh. Makigbuwag naman yung tago. Ipaila-ila naman ko siyang mami noon. Kining B, kanang naos ako isulti ni mo. Unsa man na, be? Jim, tarong na kay ka. Dili na mo deserve ang parehas na ako. Buwag na lang ta. Be. Be, yun ibuhatan ako. Maluoy ka. Sorry, B. Sorry. Ta, may papagngan. Hilak-hilak man noon. Anak, nanawag si tiyo nimo. Adto kuno ka sa syudad puyo uban niya. Diya kang pasulon og trabaho dito. Unsa mang trabaho ama? Ay, sa mall man kuno na. Ay, etuan na lang dayon. Kay diretso na kuno kag trabaho dito. Sige ma. Mato ko syudad. Ariel, break usa og 1 hour. Sandra, ubanis Ariel.
Yes, ma'am. Operate na ko. Familiar man ni babayan na? Ay! Siya to sa diskuan nga hubog. Nga, nakabangga naman ni Marvin. Tara, ato tas kanti. Miss Anda, no? For sure, wa ka mahinom doon ako. Nagkita na dahil ka. Oh, pero hubog ka? Imaming nabanggaan sa akong... Ay, oo. Ay, naku, pahinom dumiyato, please. Ngano day? Unsa din itabo itong gabi na? Basta, dili na ko gusto mainom dun. Ikaw? Sige. So, kita may una nagkaila din eh. Pwedeng mangayip ko sa mong number? Ano po na ako yung mga suod-suod din sa bahoan ba? Sure, number naman ka. Nindot sa ikatik si Sandra na. Makalingaw. Si Augie pa yan ha? Lisod pa sugton. Pero dali mo kagat. Magkalibog. Muli ganahan ako. Ma-challenge ko. Pangyaban ko ni. Unsi trip ni mo, uy. Manong gini ka spark nakikita. Sandra. Di dala ko mapaligoy-ligoy. Pwede di kang mahimong girlfriend? Kuyawa. Nagdali ka? Wa man. Awon yun na lang. Huwag di ka madali. Pero di ko ganahan matug kapaslain. Please, Sandra. Okay. Sige. Tarong ba? Ayaw na lang. Ganahan ka ba kayo na? Ayaw. Basta, ako na ka. Laom naman gabi eh. Pero pa magtik si Sandra nga. Naulit na siya sila. Di ko gusto magduda. Pina na kagayong dagang kong nalunggang nga tabi nga. Naa siya dain. 8 years na ni. Di ko agad magduda pa. Babe, pila naman ta katuig. Magpakasal na tabi. Naunsa ka diha? Di ko, uy. Unya na ng kasal, uy. Maglingaw-lingaw sa ta. Wa pa ba tagbaw sa lingaw-lingaw? Gusto na kong naipamilya. Wa pa maghali magkailang isig kapamilya na to. Nya magpakasal na hinuon pa. Pag sure ka, Ariel, uy. O sige. Karong Sabado, ipailaylate kang mama. Muli ta sa mong barangay. Uy, na, kumusta man ka diha? Karon pa man ka manawag lagi. Muli ko na karong Sabado, ma. Ako ipailayla ninyo. Oo. Muli, magiging ka karong Sabado kay kasal ba ni Marvin. Ha? Marvin ka kong amigo, ma? Una ko. Nga naman, wala ka imbitar, ha? Wa man. O, basig busy pa. Ako na paabutan niya text, ma. Babe, naingnan ko sa mama nga mga tuta karong Sabado sa amo. Unsa? Ano nagbut-buot man ka, uy? Di ba, mo naman na ikuwang? Ano magkasal na ta? Dili, Ariel. Babe, o si Dili? Dili ka pa pasigurado na ko. Sorry. O si... Wa ko makasabot, Sandra. Wa na kumahikog man mo. Unsa? Grabe ni Sandra. Iyan ang giusik ka na pinagkatuig. Ako nahibaw pa ko. Dito na ko na gym nagtinarong. Sa babaeng tarong yun. Kumusta na kasi ron? Muli ko ikasabado. Pagkikita ko niya. Umutamusan ko sa kasal ni Marvin. Uy, nak. Ay, maayo kinakaabot kang gawa ang magsugod ang kasal. Gusto ko matanos umigon ko, ma. Nakas doon. Migo? Oh, Nico! Congrats! Salamat, Migo. Sa tinuod lang. Wa ko'y napili nga bisman. Huh? Wa mo ko'y makapuli sa imong lugar. Ikaw ragod ang akong bisman. Salamat, giniya ka. Salamat, Nico. Isig ko ka mag-imbita. Nagdukong ako yun ay kasala. Naunhanin ako. Pero, kaysa play bride to be ining kagwang? Oo, namarog na mga tao. Padaw na mapaso ang bride. Oh, si Jim. Si Jim. Siya pa nga sa ulo ni Martin. Migo, sobra siyang nasakitan pagbiya nimo. Og ako mo inaaso yung tupad aron mo amamiya. Hinaot nga, okay na mo, Migo. Kamu mo yung isusog sa amigo. Salamat sa iyong pag-atiman niya, amigo. Nasakitan kayo ko. Nagmahay kong gibiyuan ako ang babae nga nagtinarong untan ako. Pero nagpasalamat na sa ko. Kay balipayon lang duha si Jim o si Marvin. Dinhin lang ko utob. Dagang salamat sa pagtagan niya kong tampo. More power sa RMN.
adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang magkataginabuhi ning akong suliran. Tawgalan day ko ninyo Milona. Punto medikal kining akong suliran. Naikag ko sa pagtamboy ining tagsaon jud nako siglanon. Tungod kay nagkinahanglan jud ko sa inyong mga maayong hunahuna. Kaya ako mismo wa na jud makasabot kung nganong ingon ini ang hitabo sa ikaduha nakong anak. Nga mo'y nahimong hinungdan sa pagkaguba sa may namang relasyon sa akong bana nga si Jezreel. Aron yung hisabtan, ingon ini ang mga paghitabo. Hoy, Oh. nahilom lagi ka. Ano nag-abot ng imong kilay nagtanaw ng imong anak? Murag di lang ko makatuo ba? Saan sa man? Nagkituntulan ko nimo. Jezreel, Kuhaan ni. Kay dili ni akong anak. Jezreel! Jezreel, uy, kadiyot lang. Oh. Jess, Pero di apas ka man. Gisugo kasi mo amiga. please don't be stupid. Kung dili ka gustong magtuo ko nga imo nang hinanggaw sa imong pagsigig biyahe, unya nangita ka lag bikil, aron may katarungan ka mo biya ni Miluna. Ayaw ko butang-butangi. O kaya sa butang-butangi si Miluna. Kay nahibaw ko, nga tarong ng ako amiga. Dili na, daghag naong parehas nimo. Unsa? Kaya pagilas-hilas. Kay nahibaw ko sa mong kalaki ron panahon na. Wa matago na ako, nagduwa kag kayo. Hoy! Balik dito. O ka maamit yung imong asawa. Kung dili ka gustong iyagyag ko ng kabuang nimo. Ayaw-gyog pasakitis Miluna. Kaya ako gimamahimo nimong kontra. Ibutang na to. Nga di gyud imo tong bataa. Kay nagtuo ka nga kang Philip to nga ex ni Miluna. Aron matinaw lang imong utok nga nalubog na, ipa-DNA aron maklaro kung angayan ka bang masuko sa imong asawa. Hain naman siya. Tuas labi, naglingkod, naghinuktok. Ay, kabalaga. Okay na ko. Tungod kinakasabot ko. Ako mismo, naibaw sa rason kung anong kalit ginasok ko si Jezreel. Human niya tutuki ang akong anak. Maupay iyang pagkatao. Pero imo namang maklaro nga liwat kaayo siya ni Philip, girl. Muna akong ikalipgan. Kung nga no. Limpyo nga akong konsensya. Ipanupa ko. Huwag ko magkasa sa kumbana. Oh, may balik siya. Love. I'm sorry. Palihog. Pasilo ako. Muna kong naibtag tunok, tungod kay ako nakita, nga kinasing-kasing ang pagpangayog pasaylo sa kumbana, maong nawasan na sagko sa kasakit nga akong gibati. Dili sayo nang butang-butangan tagsa, nga wa kay gihimo, maong nag-uoljo kay ko sa nimong reaksyon ni Jezreel, dihang nakita ni ang bata. Okay na ang tato, pero paglabay sa tulo ka buwan, usa ka Domingo ana, nga padong sa simbahan, uban sa mga bata, usa ka guwang babae nga nahimo namong suod sa kong ex-boyfriend nga sa Philip, ang takkes jud kaayong misugat namo, og ni Jezreel. Unya, Ay, Melona! O, kumusta na? Imo ning... Uy, Philip! Oh. Oh. Ala, uy, liwat lagi kaayong Philip. Oh. Oh. Anak yun, kay anak man. Sa ilola sa tanang. Manimba pa mi. Sige, sige. Kay human naman ko. Aresa ko. Bisag si kid sa pasultihon. Liwat gid kuno sa una nimong uyab kini bataa. hindi na ako sila mabasol kay bisag akong gani nga inahan. Naglibog ko. Kung nga nung tuwa sa laing tao maliwat ang dagoy sa akong anak. Hindi nga diha nimo nga akong bana. Usari rason ana. Naghimo kay gig anomalya. DNA ang sulbada ng imong pagduda. Huh. Himuon ko nimo buang. Imo kong pakatawan. Pagpalutaw ras tinuod ang DNA. Ano na? Usari sulbad ana ron. Aron magbalinawon ta. Magbuwag ta. Hilak. Gidata ka din he. Aron anhi ka mo hilak. Nga dili ka makita sa imong inahan og mga anak. May nalang gani. Kay misugot ti mama nimo nga ibilin una nato mga bata. Sige. Hilak. No way. Wa ko'y gibuhat ka anomalya. Katong tao nga kurtog pensamiento mo'y angay mo hilak. Tungod kay naa ang Ginoo. Siya mo'y mas labaw nga naibaw kung unsay tinuod. Wa ko'y kay magdautan sa akong pag-asawa. Girl, we're friends. Close friends. Makasalig ka na ako. Konsultihan ko nimo sa tinuod. Tubaga lang ko, tarong. Okay? Promise, promise. Way mausab sa atong panag-amiga. Have you gone to bed with Philip? Pwede ako'y mutubag?
Sorry nga, midol ko. Nalatawan tala mong duha nga nagpaingon din sa beach. Maong gisundan ta mo. Tungod kay gusto kong may bawa kung tinuod ba ang istorya nga gibuwagan ka ni Jezreel. Tungod na ako, Milona. Oh, pero okay na. No, it's not healthy nga butang-butangan ka niya. Kung iya magani kang ingnon na ana, iyang siguroon nga sadaan kang tinuray. Basto siya. Magkisulti ko ng tawanan. Alang sa usa pa, para mag-uli mi. Salamat na lang. Pero naanad ang bingwa siya. Padako na akong anak nga ako ra. Ug salamat na lang sa concern. Jenta na. Kita'y mapun-an na sa dang istorya. Kung doon ay balibong dila nga makakita nato din. Wala yun may magkauli si Jezreel. Ako na lang nabalitaan nga nakitipo na siya glaing babae. Sakit, pero wa na ko'y mahimo. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, mingon manggod ang akong close friend. Obsessed ko nung ko sa akong ex-boyfriend. Mo ko nung naliwat ninon ang dagway sa akong anak. Tinuod magod na. Ikaduhang pangutana, honest ko sa akong gisulti nga wa jud mahugaw-hugawi sa laing tao ang akong pagkababay. Unsa magay rason nga nahitabo man ni? Ikatulog at tapusan ko pangutana. Naplano kong i-fight ang right sa akong mga anak. Pinaagi sa pagdemand og sustento sa ilang amahan. Okay ra ka ha? Palihog tabangig tambagi ko. Kiniha nga akong suliran, Milona. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra magig-uban kaninyo muhatag og solusyon tubag sa mga gumunhap ug kalibo sa inyong kinabuhi, muhatag og tubag ug mga sugyot sa mga problemang punto medical, legal, emotional, personal, behavioral ug problema sa mga ginadiling drogas. Klase-klase pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kanyo ipadala sa atong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dinhi sa atong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. According to Chungwa Hospital Pediatric Alumni Association na sila gipahibalo nga please keep your child away from anybody nga dili membro sa inyong pamilya, at least mga 6 feet away, no? Mao kini ang gipahibalo sa atong kausa pa Chungwa Hospital Pediatric Alumni Association. Ang atong mga suking tigpaminaw, ako ding i-greet ni sila kay mahiubos ni dili nito i-greet ng atong mga suking tigpaminaw sa atong programa. Ayong pagpaminaw ni Mario Daguhoy Tangkay ug ni Winael Bintulan diya sa Carcar City. Si Villarmia Jibel May, Annabel Caballo Dacalos o Guadalupe Natad diya sa Unicom or Unihome Kantawan Cooperative nga inunta hardware, no? Diya sa Kantawan City of Naga. Pirmi kong palit og lansang diya sa inyo, ma'am, no? So daghang salamat sa iyong pagpaminaw diya sa Kantawan, no? Kausa pa ang atong magtatampo si Milona, batanon pa ni siya, punto medical. Muditso na lang kita sa iyang mga pangutana, no? So unang pangutana ni Milona, miingon man gud ang akong close friend, obsessed kuno ko sa akong ex-boyfriend. Mao kunong naliwat na hinuon ang dagway sa akong anak, tinuod ba gud na? Wala no basis guro gawas tingali og ang tinuod nga papa ng imong anak, biological father mo ang imong ex-boyfriend, no? So kay kini magog liwat-liwat, genetic magod ni siya Milona, no? So og why man sad magsige man sad ka na obsessed man sad ka sa imong ex-boyfriend, move on. Ayaw sige focus na kay basig magsilo sa imong bana. Nganong naliwat man ang imong kuan dito yung dagway sa imong anak ngadto sa imong ex-boyfriend, no? So wala sa basis, no, nga magsige ka gunhaw na. Sa akong hibalan, genetic ning liwat-liwat, no? Sa atong gene, no? So kadang pangutana, honest ko sa akong gisulti nga wala goy nahugaw-hugawi ang akong sa laing tao ang akong pagkababayi. Unsa man goy mahitabo, unsa man goy rason nga nahitabo man ni. So stop obsessing your ex-boyfriend. Ayaw nang sige kuan, kung maliwat, basig parente ng imong bana sa imong ex-boyfriend. Basig gagaw ni sila. So naani sa bloodline. Well, kana magyong na-obsess ka mo nang naliwat ng imong bana sa or imong anak sa imong ex-boyfriend, ingon ko nga wala na siya basihan, sumasa mong pagtuon kay kining liwat-liwat, kining gene na to, kuan siya, may pagka-genetic, no? So mo na ako ikasulti, no? Hinaot nga mo sabot ka, no? So ikatulong pangutana. Nagplano ko nga i-fight ang akong right sa akong mga anak, pinaagi
sab og demand og sustento sa ilang amahan. Okay ra ba? Palihog tabang ng tambagi. So dapat lang dugay raw tanin nimong ginahimo, no? Kay kinahanglan ni nga mudawat ka og financial support gikan sa amahan sa imong mga anak. Kay obligasyon na may mo himo bata nya dili mo palit og gatas o palit og bugas dia, no? So mo na nga kinahanglan nga mong mangayo ka og support sa imong ingnon ta bana. Kay iya man ang obligasyon, no? Iya ang obligasyon sa paghatag og suporta sa imo ug sa mga bata. Alright? So, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa. Sa makausapa, ako si Dr. Rene Obra. Hinaot nga aduna na sa kamay nakutlo nga mga pagtulunan karong adlaw. Dili ka mo mauwaw, maikog nga mupadayag sa inyong mga problema. Kay kitang tanan adunay problema. Wala exempted ni ani. So, sa ngalan sa akong partner nga nagdistansya mi karon ato ni Bathan, kami andam og taganang mohatag og kolor sa inyong kinabuhi. Gikan sa amo ri sa Radio Mindanao Network, daghang salamat at RMN og maayong adlaw.